Ay, kagugwapo mo dahil nga tambayan. Ay na. Nagdamagak man mo, kit di. Kuya, saan po dito ang bahay ni na ni na Dayan? Oo, si Dayan ba? Oo, kilala ko si Dayan. Balay dumiretso ka, tapos doon sa kaliwa, tapos makikita mo yung puraw na balay, doon, batog ng puraw na balay, tapos yung niya, yung gate niya is green. Ala, shocking. Grabe mo ti accent na dayto. Grabe di ayog ti sa una. Kas lang matmat nga bato. Makapa-turn off. Ha? Ay, awan. Adyo. Ilocano ka pala. Pinahirapan mo pa akong magtagalog. Anak nga, sanay nga agtagalog nga eh. Medyo Espanyol gaminti sa umidjay balay. Hay naku, manongan mga bagay nga aging komedyante. Ngam anyway, salamat. Ay ading baka kahit mga dumagas na makainom ka pa itikok. Han ading nga coke dayta, Sprite manong. O di ba tay pa umayak dito'y balayo. Adati linabasak nga store. Tapos adati nakatambay nga gwapo. Ay, ni Cardo. Tadta nagdamagak. Kat amom nakagugwapong agpayso. Ngam ay na, amom idi agsao. Ay, naku, turn off. Amom no apay, ay na, di accent na, di ayog na. Kasla nga ginginad. Uray sa laitlog ti dinosaur, mabetak no agsao. Ngam amom ti imas na. Uray lakas jay, nakabangbanglo jay sang abna. Kat aya po, nag-aymas ti ag-anges no kas jay ti banglo ti sang ab. Hala, day ta kamanan gamin. Maka, dita pa nag-uyaw-uyaw mo manan kin Maro. Ay na daytoy. Ngam amom, sa totoo lang, da tayo nga Pilipino lang man. Kaslangay nga no adalang timangag mo nga maditi accent na, wano wrong grammar. Kaslang adati major in English, in language, in everything anya man dayta. Wano kaslangay nga doctorate amin nga tao dito iti English, amom diyay. Apay, numapang ka ijay England, uno jay US, kat karabaw English ka, maditi English mo, maditi grammar mo, wano maditi accent mo, apay uyawon da ka dagi English, dagi Amerikano, haan. Amom ijay motlang conformity, kila ti accent ti English, ngam handang agi inuyaw. Amom no ada ka ijay Kwakano, ada ka ijay England, handa ka nga korektaran dagay English, timang korektar ti English mo, je padam nga Pilipino, nga agin lalaing. You know what I mean? Ngam amom going back to Cardo, je ibagbagak, je tangko na mga tambay, amom dayta, permi nagagagat dayta, amom dayta, ibagbagadapi man nga baak, ngam ay naada ti rason nga apay nga nagbaak, apay no single tadta, iso na piman aditi tumultulong ti kakabsat nga agiskwela, taamom no apay, gamin, idag eskwela iso na permiti rigat na, iso nga madina nga mapadasan dagi kakabsat na ti rigat. Tapos, iso na pay pimantimang support iti parents na. Iso adi ti breadwinner ti pamilya. Uhon, ure kasdi lang adi piman ni Cardo kat kwa. Saf adi diyay, pulis diyay. Pulis gayam diyay? Hala. Dakal nga tati paltog na. Joke lang. Hala, baka ibaga na nga nakasupsuplada ak. Amom best friend talaga nga kailangan nga baliwak dahito yung ugali. Maminsan very judgmental ak ngay. Because I shouldn't judge because I'm not a judge. Ngam anyway, bahala na ditan. Move on, next topic. Si kamat ngay, kumusta ti love life mo? Kumusta di boyfriend mo? Ay, kanayon hangko amo awan ter aramiden na kunhan nga agtugaw dita computer. Umas asa lang iji ipapawit na nang nanagapo abroad. Dita man. Hello ma'am? You told me you're gonna send me money this week, didn't you? Yeah, I need the money ma'am because I need to buy new trousers, I need to buy new shoes, I need to buy something for my video game. Mamas boy adi dayta. Ah, that's very annoying, ma'am. Kaslahan nga makagaraw nuhan nga tumawag ni inang na. Will you send it next week then? May sapay na anak di abroad.
English siro nga agpaysuan nalaing nga ag-English ngam nakasadsadot. Ultimo brief na kan nga malabaan. Hey, you alright, mate? Yes, I'm good. Isu nga si kaagpili ka. Diya English siro nalaing nga ag-English nga sadot. Wenno diya madmaditi accent na ngam nagagat. The choice is yours. Agpanunot ka. Alam man nung pasensya ka na, di na minsan nga aldaw, medyo madigaminti rubwat ko ngay, baka ibagam nga suplada ak. Dito sa di ibagbagad nga love at first sight. Ay na si ka nga babae, kontrol am di sayit mo,